Dili lang kay ang Mount Capayas ang gipasigarbo sa lungsod sa Katmon, kaya doon na usab sila unique nga langob. Tara, ug atong bisitahon. Gikan sa Mount Capayas, milugsong na usab ako ug ako mga kauban padulong sa maong langob nga gitawag og Lumanoy Cave. Taas-taas usab nga lakaw una ka maabot sa maong cave. Adunay part sa agianan nga ma-challenge ka kay dangog maong dugang paghinay ang gikinahanglan. Milabay ang pipila ka minutos naabot na gyud mi sa gihimutangan sa maong langob. Kita mo na nga opening kana. Mao na ang langob nga atong atuon karon. Gamay na lay kuwang. Maabot na gitana. Spelunking na pata. Naabot na ta sa baba sa mong cave o ingon ani klase nga agianan atong magian. More rocks na po siya. Unya pasaka pa gyud. Pero nindot nga exercise nya. Unsa ka ang nasa sud karon? Mo na tong diskubrehon. Sud na ta karon sa cave unya padulhog siya nga agianan. Gamay ra kay siya nga baba. Hinay lang ta kay medyo dangog kay nagwan-uwan. Tara, let's go. Yan diri daw sa sud. Na ako ni tubod diri. Mao sa mga tubig nga to. Kita ta og linaw. Mao niyang sulod sa langob, ingon ani siya kadako. Ang best thing ano ba ito na to is to have a harness. Okay, here we go. Nakalabang naman yuta. Ang sunod na itong sudlon kay kato dito dapit. Gamay na po nga lungag. Di siya lungag. Gamay lang nga gianan. Tara. Muna ko pasabot nga gamay ito. Padulog pag yun siya. Wala siya klase nga langog kay paubos puro. Ano mga bato. Mas dako sa first one nga ito nakita dito. Unya napan siya ikatulo dito pa lahos. Pero amon tay mga harness, helmets, ug unsa pa nga ubang gears nga magamit nato kay dangog baya nya. Medyo lisod daw gianan. Diri na lang sa ta. Pero so far nindot ang atong adventure karon dinhi sa mga langob. Amazing kayo, di ba? Kinsay magtuo nga na unique kayo nga langob dinhi. Dili gayud basta-basta ang ako na sinati dinhi sa Katmon. Ug para ma-relieve ang namoypoy nga muscles, ang katapusan namong gibisita mo ang Isoy Hot Spring. Kinsay dili madani niining nabantog na nilang hot spring. First jud, ang kining nga lugar ha, gitawag ni siya og mainit. Kaya normally, ang tanan jud nga mga lugar diri sa ato sa Pilipinas, whenever there's a presence of hot water, it is being called mainit. So usa ni diri ato diri sa Duyan, Katmon, Cebu. So dugay na kaayo ni nga nag-exist dinhi, dili ang init nga tubig dito pag ginigil sa ubos na panikauban dito nga bali upat, no? Ka waterfalls. Karon pagkakuan na ko nani nga property, ako ni siya nga gi-develop. Antod nga naabot ta dinhi sa taas tungod kay datong initial nga development ako dito sa ubos delikado man kung mambaha, no? So along na ko sa development nako, nag-develop na gyud nato. So mo to nag-istorya mi og ako pamilya ug kung sa ato ingan. Dagan actually kini ang ato lugar na feature na ni sa Japanese travel guidebook. Mao ang travel guidebook sa Japan na na-feature na ang Isoy Hot Spring. So this is a travel book.
Oh, yeah. Oh, this is the one. From Japan. So, from Japan. Niya. Mali. Sa tanan nato nga mga kaisunan, labi na gyud ang mga katmunano nato. Dako man natin itong garbo sa Katmon. Nga ni apunta namin nindot pod, no, nga lugar. Unya og di makuha mo masuroy mo diri sa ato. Ayaw gyud mo kalimot paghapit diri sa ato hot spring, no? Sa Isoy Hot Spring. Unya sa ato pod mga tourist, mga local tourist na to. So labi na umusuroy mo diri dapit sa norte, ayaw mo kalimot paghapit diri sa Isoy Hot Spring nga ato makit-an diri sa Duyan, Katmon, Cebu. Ari na mo din sa Katmon ug suway ang ilang hot spring. At first mapili mo ang kainit pero kung nanaka diri gyud sa tubig, murag okay na. Nya, iba ba mo kinsa mo kuya karon? The only mayor sa Katmon. Wa ko magdahom nga puno sa katahom ang lungsod sa Katmon. Ang lungsod daw mingaw. Apan kung imo madiskubre, sigurado kong manghangha kagayod. Mga pisik sa kadagatan, aso sa tubod, preskong hangin, mga tingog sa kalanggaman, inubanan sa sidlak sa adlaw. Bisan pa man sa katunga sa bukid, apan ang kalingaw, dili mabayran. Nalibot na nato ang malinawon ug matahom nga lungsod sa Katmon. Ubay-ubay na usab ato na discover dinhi sa lang lungsod. Ug kung kamo mo bisita sa amin ng Sugbo, gahinig gyud ninyo og oras sa paghunong ug pagdiskubre dinhi sa Katmon. Ako si Matt, hangtod sa sunod destinasyon. Dinhi lang sa atong programa nga para gyud natong mga lagan, nga ganahan og hilig kaayo mag suroy-suroy. I would like to thank SM Department Store and Coco Republic for my outfit. Please like us on Facebook. Akong gihangyo ang katong mga local o foreign tourists nga mari mo sa among lungsod, Discover Katmon, kay inyong makita nga di sa Katmon ang daghang manindot nga talan-awon nga wa pa ninyo ma-discover. So, Discover Katmon.